guys, kung buskuin na ko guys. Ito yung masudan. Ano sa mana? Ayaw ko. Kasi galuto. Masutin. Pag eat na ka na ka malangawan ng mong milk. Ang tubig. Ano sa mong iwawan biskwit? Yung sino, matutukoy. Gagahapon, nahurot ni mo. Pag Yakult, ginom. Gipag-eat na kayo maarong di balit. Naghanag ka nun. Buka sa vitamins. Unsate, Rob? Unsate? Magingante? Na may daghan, tos ubos. Good morning, guys. Asliksi na maahaw pa. Ano itong giandaman? Di ako das ubos kay kuha kong sibuyas kay gamit nga tirubi mga isa dyang lutoon. Dako nagkuanda avocado. Nalabog na dari kay na may kuan. Na may bulanghoy. Jawa papud na gunahan tanan. Jamog basa agjuta. Kanila mga nangabali ang kuhaan. Wala ni maaligra ba? Muli ito ang isa kangkol si Dodo. Ugma tumaabot Bernis. Ugma. Hinlo-hinloan na ng dani. Siya sa kuno pa yung atiman ni nanay katay. Atiman kuno po siya. Dara guys ang nakuha. Agoy. Ang saragani ini. Gabi kay Dugay ko nakatug. Hanggang gibuhat. Hinlo-hinlo ko sa ang kuko na. Mato na raman kita maghinlo kaysa magpahinlos lain nga mahal ag bayad na. Na may dagang cutex dari. Hinlo-hinlo ko. Dugay ko katug gabi eh. Puno sa to. Agnang kang mananghili na. Ang daghan nagyapag bunga maghumba pa mida nag-abot ni Dodo. Ugma pohon. Usod sa ko guys kay mga uniform nila siya sa andamon. Alag ka pa jas! Mali nga magpapanapin mga video. Kan Jole tayo mo na punami. Napas isa tekilid. Dai Alexis. Ay guys, damis na nay daan ang snack si nanay. Sa mong snack nay? Pandesal ni dang bir. Di tagaan ta. Pandesal mo gatag. Inja nay. Gilabad mo gato ng unay. Ano ba mo? Mura ko gihubak nay. Sakit ang likod. Natay ko anay, grasya nga nadawat ro nay. Nay naghatag. Nga para sa sobre ni Lexin. Diyan nga po siya nga. Ag 1,000 tag 500 mo ni tatay. Mado. Ag 500 ised sa sobre ni Lexi. Toki man niyang yatag. Salamat ka ni mo ate. Di man magpatawag og ma'am. Salamat ni mo te kay bawra ka og kinsa ka naghatag og toki, nagpajikas og toki ja ag 1,000. Tag 500 sinanay og si tatay ja ag 1,000 ised sa sobre ni Lexian ja ag 500 ipalit mo og vitamins na no kiguwang kuno ko. May vitamins okay. Vitamins. Palitan mo po ko ti jijig vitamins katong vitamin C kay kurbaan nagpagutong ging nag doktor nga katong nagtus pagka-admit ti tatay nga mga niwangan ko no mo dali ko nagsakit mo nang mag vitamin C jig ko no. Mo na importante. Karon pa po ko nag vitamin C sikad. Wa ko vitamin C na mo salig ra gus Ginoo. Amalit pag vitamins na mo pamatay mo purami na. Katatira mo ng baso mo kasi mo. Unsa may mo ingan ay sa naghatag nay? Ang salamat ka Azo sa imong kabutan. Dahil diha ako man karon. Salamat ka Azo. Kay pait ko ani gatas. Malaki ma. Gatas sa kwas diabetic. Gatas sa diabetes si tatay. Kay gaman man.
kuan man to, ang isa kalata. Harato te. Pag masakot te. 1,200 kapin man eh. Kanina. 1,275. Para sa mga gatas ni tatay para kanang diabetes. Nga ni kagamya 1,200 kapin. 75. Ha? 275. 175. Salamat ka sa simong giatag te. Manguan pa kuros mga sobrang liksiga sa kanang ipanghatag tong uban. Salamat pud ka sa kanang nai. Nag-message na gapon katong naghatag sa among ang rep. Nag-message siya nga kuan ko no, muhatag ko no siya og pangkuan ni Lexi. Kanang pangkuan sa gaon. Papangitagan ko no ko. Salamat jud kaadto. Mao jud ang gikakuanan pud ron kay. Di lang ta na papilis Lexi na kay crisis kaadto. Lisid kaadto. Nanguan magajigjang ma'am. Sagdira pod kay ning posteri sagdira ko no pod kay aron maka-experience pod dari sa eskwelahan kay sa una dadto man tus maribuhok dari ra pod sa among apot lungkam. Nga mo ning kamot pod ko nga panghatag tong mga sobre. Kamo guys basi ganahan mo kuha sobreng leksian. Ini amount ra gud nga mabuo naman na nga. Mabuo naman na ginagmay-gagmay nga kuan. Nayno. Si ginagmay ra ba basta kay kinasing-kasing. Di good pod pagos sa mga tagragod pod ba? Kaya parang po na sa eskwelahan. Improvement sa eskwelahan. Kung ana ka ng tunga, 60% para sa ginikanan o 40% para sa eskwelahan. Lapit tayo sa. Para na ito nga, dako-dako kagtulad. Kuan, lahi ra jud sa una. Itong nihatag sa rip. Salamat sa kaadto. Uy, nang regards dito na gabi mga alas 9 regards ko no dyan na naitatay, wala na mo na makuan kay tuog naman mo. Si ate nga nasa Europe. Amping ka to dati. Salamat dit ka sa mong kabuutan na rin naman. Uban po nga mga nagsubaybay sa among mga vlog. Salamat ka to nitong tanan guys. Daan dyan ito nakuha ka na ikinig ko ang liksi. Kanyang kayo kung dito ka kayo pa itong gatas no. Wala kayo pamati na. Maraming kag nasulog unay. Ano mo kayo pamati? Tugad tinaod di ka matug anay. Wala lagi kayo pamati. Ang ano mga ko O gibati bagkaanyag. Lapit tayo sa. Love you, Day. Sa itidad sa kumuwapo siyang kuluto tayo sa. Kay dad Maabot kuy. na sa kulodo. Kay dad unitas kuy tayo sa. Di ko si Jaro. Gamay naman dahil ni. Ito lagi kahit ang tuloy. Kuwangan kung kuwan. Lamay po itong sa to, diabetes sultino. Na-train. Kamay mahal. Pata kay Bo, kay ag diabetes sul may halinan datos. Pag na-train may lamig nga gatas para sa diabetes. Di, ini korot dani, so wala tas lain. Hindi makasat. Pasadis Pasukan na train. lasa. Ano bang maglain-lain pag itang kalasa-lasa? Ilang lasa. Vanilla flavor man dahil ni. Vanilya. Vanilla. Tama din ako sa kami. Asara na magpalabi na pagban ha. Kanara ha. Hindi ba ka mo kuanday? Naluoy dyan kong liksi gabi kay basa na kag ijang chat sila dyan papa ningan nga papa na ko'y sobre tabangi ko dari ag reply dyan papa naman to kuwasa ijang Beng! Ang bisag cellphone ni Lexi Beng! Di dyan ko mga mutbot Muna amahan. mo na amahan nga garabi bisag sobre ra ipanghatag sa ijang mga amigo pwede naman guna macho paglulang Lexian kay message pa na nga Abdik na sa makuha picture ni Lexi. kuan gisindan ningan pag lula ni Lexian nga asa ag sobre day kay isend diri na kay munguan kuno sa jang mga amigo. Ag si Lester gitsatas jang anak gabi ni ingan jag. Bas, hindi po mag-first. Ingan nga wa kunoy kwarta. Pwede ra man guna nimo ipangkuan ang sobre ug na imo hatag. Sila ito na nga. Ay, nagpahuwal sa surulong to. Imong anak wa gali kaning greet sa Pasko ug New Year basag tawag man laman. Wala yung tawag. Wa man na magudari si Lexi una mga musta. Aw, di mo pala giron. Kagdi na. Naluoy ra ko sa chat na pungot ko nga napungot ko nga ng wing Lexi. Kaysa may padung mo sa. Na, dinan si Lexi. Papa na ako'y sobre sa King and Queen, papa. Tabangi ko, papa. Ningan pa dyan, papa, muli ka, papa, sa King and Queen, papa, sa February 14. Grabe, papa, daghan. Ingan, mag-reply ng lister na. Di dyan, ibot-bot na. Di dyan, ibot-bot. Arong makakuan. Ha? Ayaw sa pag-apil-apil, anak, bibi, kay wala, kuy kwarta. May kwarta cross badge nga. Doy anak. Naka-apil naman ka sa una. Sa una, naka-apil. Siya preschool pa to, pero di man daris ang mga adad to, mas maribuhok. Diyan yun si Lexi na.
Kung na pa pag-i-apil na ko ni ma'am. Wala ko'y kwarta dari bibi. Way kwarta pero lami-lami kas imong baji. Mauna kay nangitag ba di anakan pug duha. Moabot rag time nga di nag imong anak maghinumdum nimo timani. Kay basag kanira sobre ra ipangkuan. Mora na kalipas imong anak. Patuman to ijang kuan ijang anak. Kay mama ni mo pahit sa igit. Tumana nang di imong tuwad. Ako di naman ta ko dapat manghilabot dani pero nang basa ko sa mga chat ni Lexi dari na sugod pas dadtos Lexi's New Year. Si Lexi mismo mo ay manguna ni magpangamusta dari. Ni bisan tawag wa nangutana pa ko ti Jilly wa kun kamo tawag didto. Napangutra ko kani bisag sa sobre man laman. Madyo pag lulang Lexi, madyo pag imong inahan. Ginamdam pas jang apo, ikaw may amahan. Pirma-pirma pakas sustinto. Wa ko ningag na magas pero imuhang anak may kaluyi kay na. Bisag sa sobrera, manghatag kas imong mga amigo dana. Isend nimos ilang messenger o kinasing-kasing mapud silang mahatag. Mingon ra kagway kwarta, puro ra kaway kwarta. Ang kwarta makita ra, ag kahiubos o kasakit sa imong anak, di kabayran. Di ko dapat magkuan dani pero sobra na ka. Basta wag ko lumutbot. Nanawa ng chat ni Lexi. Na wala ko kwarta diri bibi. Wadi ko ningag nagpapiling-biling victim ko. Mora ba na imo? Baji, yano rag pangpanamay dari na ha? Mura pug di pud anay duha Mura anak. pag nara ba ning comment sa ang vlog nga. Labaw ko no pang kahibaw ra ba ko no pag sila dato binuhatan da ng imong gikaipon ron. May kwarta kay magiinom di silang duha. Ako di ko wala di ko manghilabot ninyo. Mawingan kag moingag uban nga wa ko kamubuon nimo huy siguro Ginoo. Kamubuon atubangan sa ang anak himo kag di mao. Sa una pas Manila jam ag uban nga yano rag wa kahibaw nga nanganagan ra ko kanang imong gikaipon. Tamay-tamajen ra ko nang lamang mata adik ko no. Lamang mata adik. Hinawayin una-una pagpanghinamay marapag perfecto pagkatao. Ako nagaling anak may akwanan na di magsilbi na ingnen pasliksig atay dari chat na may mga chat bisan pag ipang backread ni mga chat bisan pag imo ni ipang Sila rin makatay silang duha. bisan pag imo ni ipang unsend kay naa na tanan ng mga chat ninyo hanang ipang screenshot tanan di na pagka makakuan kay ako'y mapuno jud na ako nagpaila bro jud ko kung naman kay gipirmahan nga sustinto kada buwan ning pirma ka 8,000 inja umuhatag kag 1,500 ki mula bay pagpila ka isa ka buwan duha ka buwan ikasakit pa nimo moingan pa kag atay bulot di kasabot madyo pay wa magpada madyo pay di naman magpadag manghud nga naon man nagalig chat kasi mong ano Di sa mapaday patanggal sa trabaho na, i-report na. mamanagingan datong nay Kaya wag baji ni ja, gwapa makanigang baji dato makaagbaji mabuhi ni ja. Mangan pag agbaji nga si Jamoy nagbuhi, sus but asa man magsweldo na tulong di ay. Ug agbaji nagbuhi nimo, but ninjo. Nay Ginoo man ang tan-aw sa tanang matang mga binuhatan ako. Wa man ko nagpaka piling limpyo, angken ko sang mga sa. Kamo kay mga piling limpyo mo. Imong anak mo nangadyo dari dia Madyo paglaing tao. Kay kuan pa, andam pa mo tabang. Kitas ang vlog, may message pa. Kapengut, ka-high blood. Way kwarta, puro way kwarta. Tay. O tay. Dahil nihatag ko kuan, tagbabanrid ko na muna nay. Ano man? Tsaka libo. Isa man. Di man magpaminsyo kinsa. Ang idawat kay kini palit ng gatas. Gatas. Bata. Aja magbuot kay na gatas ni para diabetes. Palit din ni 1,000 tuan. Salamat Timote. Salamat ka aja day. Ingat ma'am.
Tulibong ka, ma'am. Salamat, guys. Salamat eh. Ano na yung mong grasya? Nihatag ko para sobrang leksi. Diyan nihatag po para injo. Yan, tagpira suburi. Para sobrang leksi basa king and queen. Salamat eh. Salamat, guys. Salamat kayo. Ay, Nas Manila masuro siya tas lang nasod. sa mga Wa, di mo paminsyon lagi. Lagi. grabe na ka-Diyos na siya, no? Uy, dali mong tanaw mo, baka ni. Tawa naman, sa nagana. Mahurot basta kutas na. Snack ko ni Angay, ba ni snack? Laing is nakijay kapajas, katirubi, sumang bulanghoy. Uy, butang milk na milk. Ay nga na di sikreto te. Para lami ang milk. Milk, gamay. Kaya araba din kapadot kay parcel ni, ang unbox gani na. Tagsa na tag tripod ha. Naning palit po kong tripod, gikan ng promi. Yeah, ay. Ako daw, hindi ko naman palitan. Para vlog. Salik ka na ni I love you ni mo. Smiling na kadyo. Guys, sa pa kayo hugasan, kaya nang i-serve ni Florami. Hugasi, karong di dyan mailad. Tiyo, grabe, namatabang. Tana kay agisugo. Tara ka mong saging di ah. Kuya, ni mong saging kay kuan eh. Like color, pero hinog na ni siya. Ispatan diyang bing-bing. Hinog na ni, dagal ito magkikalan gani Ate Ruby itong naglingkit-lingkit. Apa po ito ah. Tundan. Huy, daghan may mga malalang mananap. Sana may sugo. Anong palitan ko po sila itil dan? Charapod. Hi guys, gikan day kog merkado alis siya. Kay nang ngala mig mis nanay upuan, pansit. Ag magluto si Ate Ruby. Kailan may si Ate Ruby din muluto. Daya, kani nga pansit. Nga nira. Bisid ding mangala ka kay Dita mo ka dita kay lami mo kuningan ni labog na si Ate Ruby magluto. Mama ni jang ipasugo no nor pork cubes o chicken cubes. Ja. Wala man siya nagpakuha nga niya. Wala man nga niya. Kaya lami man og nagdaghang gulay. Ja na may repolyo daan itong pinalit na kaya man maunsa. Ja, nagpalit po kong kamatis kay katong naiudyap ang ganaang butangan og kamatis daghan o karing nga ni. Nangala si nanay. Ja. Salamat guys katong naghatag na mo para sobre ni Lexi o para ni nanay o tatay. Salamat ka doon ni Muti. Ginoon ay magbawas sa mong kamaadyo dari namo. O sa mga nananaw sa mga vlog, daghang salamat ninyo. Kani bitong ang eyeglass kay halang ni pagas og suot kay kana bitong mag-drive ko. Nay mga mananap bukas ang mata. Kuan na jud ni. Nag-change na grado sa hang mata pero aga ko suot kasag magsigla pa daw kay inig mag-drive ko na daghang mananap, magpukas ang mata. Para sa Ate Ruby. Ate Ruby na magluto dani. Nag-snacks na kaliksian. Kanihan ni kuan kayo. Ako'y magluto na to. Ujap. Okay, I like ujap. Butangan og nga ning ginamos. O ginamos! Butangan ning og nga ni nan. Sana butangan og kamatis. Napay. Tanaw ko rubing napabasuman bing. Lagi. Let's go. Ses kahaba, tanaw ko na to be. Nagsuman mo sa Ate Ruby. Nagpalit pa daw isa ka 3 nga itlog. Gabay mo. Hatag be, hatag be. Luto na sa na. Isad sa plato. Duha. Palihog kay kapoy na kong baril. Kita puson. Igawa sa to repolyo palihog be. Kaya labag ang repolyo. Kaya labag ang repolyo. Naman be, very good ba? Ay, very good. Maling pinalit na siyang adlaw. Diyan man ma. Thank you very much. Dahil so man guys, mga unta, din mo kaon. Din mo kaon. Nagsara palihog be. Hindi na be, kaya gutom si mama be. Ay! Ang kuhin na siya. Hindi ka mo kaon, Beng? Sa marihin mo, ha? Hindi ka mag-eat, Beng? Ha? Hindi man silik si ganag ganyan nga suma. Nag-isasang ganan itong pilit. Parang inita para budget.
Nas Mami Purami dadto bi. Nakita mo? Oo. Namugusgaw si Mami Purami. Lami ka jug suma ni tirubi kay nay bukayo na. Nay kwas tanga. Pero pabugnawon sa nato. Pero lami sila nga janggi crave karon ag sa na all crave. Amo na nay kuan ka ring pansit. Ngalag pansit. Kinsa man na? Bagus na. Kinsa na? Kanta guys dah. Kabigat lang niyo. Mami manggod. Init lang. Bulang mo manggod ni. Nagkabibo sila sa gawas. Patanawa ko lang sa itlog, Bing. Dagko ba, Bing? Okay. Bing, pala ba ito kasura, Bing? Wala ka lang magbungkag lang. Dagko ba lang itlog, Bing? Dagko yan. Okay naman. Dami, Be? Agatas im na tukaw. Hindi naman ko kanina. Ganinang. Punyo ito. Pilay na bilin. Unsay mo gi-snack ganiha? Yakult? Pagto paglakaw na ha? Ano ang kangkala ng pan? Ang binibay pwede man i-bugtangan. Star magarin, Bing. Singarahan ka, Bing. Hindi ko. Yeah. Pamagon ni palaman. Pwede na palamanan. Star magarin. Iyaw. Ano na? Hmm? Tulo. Im na nang isaw. Ganan ka. Ate. Diwas sali, oh. Nawa man. Ato kus gawas kaya nakabibo sila. Diya maura na yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw o amping mo o kasama mo karon. Thank you for watching guys. Bye! Bye.